kadlawon, si lolo ni bangon, namokaw ni lola, kay siya magpatimpla, si kwati ang gingon, kay lami ko no higopon, tiyan init na, umot pa jud ang ginhawa, pero nagsigig handong si lulo, sa si kwati nga init kaayo, ang iya radyong ika-istorya, paborito niya si kwati ni Loma. Ambot kong ngano, si kwati lami kaayo, lami tila-tilaan, tunlon painit sa tiyan, walay bigli higupon, maunay giingon, napakasarap Kuya Edge, ang maadik sa sikwate. Tunggang gabi, si Kuya nagmisi, nagdamgo ang kuya ko na macho, nibangon si ate, nagtimpla og si kwati, 5 ka baso, gipare sa puto, si kuya katawanan kaayo, nagyaw-yaw si kwating nagasuaso, bisan ng tunga ng gabi di, moigog jud sa si kwati ni ate, ambot og ngano, si kwati lami kaayo, lami tila-tilaan, tunlon painit sa tiyan, walay bigli higupon, maunay giingon, napakasarap Kuya Edge, ang maadik sa sikwato. Sa dili pa mag-ugma ang akong idol nga papa, way laing sekreto si papa ko nga gwapo, ang lamihan ra nga si kwati ni mama, sustansiyado, kondisyon kaayo, karon si papa aktibo kaayo, bahala kono magbuntag og daro, basta nalay si kwati ok na, ilabi na jud si kwati ni mama, ambot ang ngano, si kwati lami kaayo, lami tila-tilaan, tunlon painit sa tiyan, walay bigli higupon, maunay giingon, napakasarap Kuya Edge, ang maadik sa sikwate, kaya muntag sikwate uto hasta gabi, paborito ni Manoy Islaw, ang tod na nihangtod kadlaw, wala nang hada, matay na matay sa kalikay, ang resulta giatake sa sikwate.